Aksyon Balita! Ikaw si Gandoy. Gandoy. Lentahan mo, tapos inangla mo na wala ang tayong tulot na may-ari. Ha? So, nag-stock nila namin sa salang karnaping. Report! Aksyon Balita! Mayo nga daw mga kaksyon balita sa tuang news update. Dakong kalampusan ang natala sa Provincial Highway Patrol Team Negros Oriental human ilang nadakpan ang usa ka suspect sa carnapping ug na-recover ang sakyanan mga alas 2:10 ang taknas kadlawon adlaw nga Martes ning Pebrero 10 2026 sa dakbayan sa Dumaguete ning larigan sa Negros Oriental. Kitagayon sa Regional Highway Patrol Unit Negros Island Region kung NIR pinaagi sa Negros Oriental Team ang usa ka hot pursuit operation sa Barangay Taclobo, Ciudad Dumaguete nga misampot sa pagkadakop sa suspect nga nagamit sa red tangay sangla modus. Ang operasyon gipanguluhan ni Police Executive Master Sergeant Aurelio L. Budo ubos usab sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Maria Dilia M. Perlezuela, Acting Regional Chief sa Negros Island Region. Ang nadakpan giilang alias Jetro 25 anyos, lumulupyo sa Pamplona, Negros Oriental. Nadakpan siyang aktual nga sakay og nagmaneho sa nakawat nga sakyanan. Usa ka Mitsubishi Expander GLX 1.5 color quartz white pearl dunay plate number GBM 3572 sa Purok Katubhan, Barangay Bungpadan, Ciudad Dumaguete. Ang rehistradong tag-iya o complainant nga si Janry Inlagada sa Barangay Bungpadan positibong miila sa sakyanan og na-recover kini. Ipabalo dayon sa suspect ang hinungdan sa iyang pagkadakop og sa iyahang mga katungod sumalapas konstitusyon o pinulungan nga iya nga nasabtan. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon, nasuta nga ang suspect nakapahulam na og unom ka motor vehicle o usa ka motorsiklo nga human giprinda o gisangla gamit ang pike nga certificate of registration nga gipanganlan sa iyahang kaugalingon. Padayon pa ang follow-up operation aron makit-an ug ma-recover ang ubang mga sakyanan nga naapil sa maong kaso. Sa laing follow-up operation, 5 ka pakasakyanan ang na-recover. Lakip na usab ang 2 ka Toyota Vios ug usa ka Mitsubishi X-Force ug usa ka Hyundai Creta ug usa ka MG ZS Trophy. Kini nakuha sa Basay, Negros Oriental. Pinagi usab sa koordinasyon sa Basay Municipal Police Station nga gipanguluhan ni Police Captain Roderick S. Mahipos, ang Chief of Police sa maong estasyon. Ang suspect tibular yung gibilago sa Dumaguete City Police Station samtang giandam na ang tukmang kaso nga home sa iyang gibuhat. Ang recover ng masakyanan gi-impound alang sa macro itching examination. Dayag karon ang Regional Highway Patrol Unit NIR nga padayon ang ilang likod ug walay undang sa ilang kampanya batok sa carnapping ubad pang kriminal nga modus aron masiguro ang kaluwasan sa kadalanan ug maprotektahan ang mga motorista sa tibuok Negros Island Region. Kami po nanawagan talaga sa ating mga kababayan na sana wag silang maging biktima ng ganitong modus operandi. No? Pumunta po kayo kaagad dito sa impila ng Provincial Highway Patrol Team of Negros Oriental and ipacheck nyo po talaga yung mga documents. Pag ayaw, huwag nyo na tanggapin. Huwag yung dawatin yung benta at yung pagsangla sa inyo. Kining balita sa pini sa D3 Bio og sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract na usab diyang Alkasi nga mapalit sa butikag parmasya sa lugar. Pakipalo lang sa to ang Facebook page o share ang atong balita sa Aksyon Balita. Kinangyapon si Action Man ron 5 yung adlaw og amping kanunay. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.